to my YouTube channel Bisaya TV. So karong adlaw no na po tay lugar nga adtuan. Pero but before ta mag-start kung bago pa ka sa akong channel ay kalimot i-like, subscribe ug hit ang notification bell para maging updated ka sa mga bagong video nga ipang-upload. Tara, let's go. Ipakita ako sa inyo no kung taga-jinsan mo, dali lang niyo siya makita. Yan. Yon, welcome! So bisita ko na to ang palibot nila mga paps. Yan. But before na mag-start, ato sang taon magbayad sa tag-entrance ha. Kamo entrance ma'am? 60 per head po sir. 60 daw per head. Okay. Nakasulat mo pangalan mo? Tapos na po. Nakasulat naman sir. Sige ma'am. Magbalik lang yung ma'am ha. Opo. Okay. Ay ma'am. So yun mga paps no, natabi sa sulod karon. So bisita ko na to, ug tuyo ko na to ng palibot nila. Okay? Subang kauban ako. Welcome to my vlog ha. Before me mag-vlog no, so magaon sa may kipaggutom na gyud mi. Yan. So by the way among handa karon. May manok, adobong manok, na may tiil sa manok. Puro manok. Grabe ka gutom na gyud no. So kay napay uban ring mga kauban mo wala pag gyud pamahaw. So dala pa ni udto na ni, kay udto naman gyud. Git kitog slopin. Pagkapugi. Pugi kayo. Ada pugi. Oh. Pagoro yung magkaon. Sugda nga mo ni Orimo so salom-salom magkapakapan. Dili na ni pagkaon na to. Di ni kawaton eh. Bugno kayo? Ganay guys, ganay. Break ice. Magsubay-subay ta sa gilid kiputing bugnawa daw. Paligo na ko. Pigi ay bug na ko sa tubig kasi na ko pagkita no. So maligo na mi. Adto na mo kay malingaw gyud mo tari na. So kami kay lingaw kami diri. Balag init basta-basta. Ibog na man ang tubig. Salamat sa inyong pagtanaw sa akong video na po karon no. So kung bago pa ka sa akong channel ay kalimot i-like, subscribe ug hit ang notification bell para maging updated ka sa atong next video. Bye bye.